simbahan ang iyang papa dito sa South Korea. Ug dili siya mahimo nga magpunto lamang sa balay o magbuhat sa bisan unsay iyang gusto. Paglabay sa panahon, gikapoy na si Yunhee sa pagsimba o sa pagkaanak sa pastor. Naglibog siya punano nga kinahanglan kayo tubagon ni Papa ang telepono bisan gabi na kaayo o magtrabaho bisan tapos na sa semana o holiday. Naguol siya o naglagot kay wala na dayon ang bakasyon nga dugay nga gibulat kay si Papa isip pastor sa simbahan. Dili mahimo nga dili mo tambong sa usa ka kalubong. Nagduha-duha na siya sa iyang pagtuko o nahitabo nga ang 16 ka tuig nga batang babaye dito sa Adventista nga high school sa Karuluhan sa South Korea sa Seoul. Sa una nga higayon nalayo siya sa panimalay ug nagpuyo sa usa ka dormitoryo. Sa unang higayon nakadungha siya sa Adventista nga tulungaan. Walay Adventista nga tulungaan dito sa gipuy-an sa iyang mga ginikanan. Sa sukat ang eskwelahan daw susama lang usab sa publiko. Ang gamay lang nga kalahian mao nga ang mga makikidlo dito. Nagtuo sa Dios ug ang mga tinun-an adunay kanunay nga padatigong sa pagsimba. Sa lahing bahin usa ka buntag miana si Yunhee nakadungog o kahibalo ka bahin sa gitawag o tigluhod. Ganahan siya nga mahibalo o dugang o tungod kay giulahon man siya. Gikuyo niya ang usa ka batang babaye sa pag-adto sa tigluhod. Nahitabo nga ang tigluhod usa di ay katigong sa pag-angko nga dito malahar o mga estudyante. Dito sa lawak tigumanan sa Little School nga dito lang gyapon nahimutang sa pun-asa ang high school. Dito sa tigumanan adunay tag-as nga mga lingkuranan daw simbahan. Dito adunay 30 ka mga batan-on, katunga nga lalaki o katunga nga babae nga nanaglingkod sa lingkuranan ug nag-awit sa pag-abot ni Yunhee ug sa iyang amiga. Usa ka bata nga lalaki ang nagsuksok sa piano. Nibukat na usap ang bata ni Yunhee. Dili kaayo siya gikanta panahon sa puntahanan dito sa ilang simbahan. Siya lang ang batan-on dito. Apan kini mga batan-on kusog kaayong mukanta. Katupa siya nakakita og kadlasig nga ingon ato. Nitulo ang luha sa iyang mga mata. Dininaw siya sa balay ug ang musika daw balsamo sa iyang kala. Nawala dayon ang iyang kaminga ug nahimutang siya. Pagkahuman sa katapusang kasanang luhod ug nag-angko na si hilom sa makadiyot ang mga batan-on. Unya ang pipila ka mga batan-on nagpulihanay ug istorya kung usay gibuhat sa Dios sa ilang kinabuhi. Nahimanha nga usa si Yunhee. Wala pa siya sukan makadungog og mga susama niya ang edad nga naghisgot og Dios sa personal nga paagi. Huna-huna niya nga mga bata pa sila kapag may pagtuo ug salig sila sa Dios.
Human niadtong